Sa atong unang pagbasa niingon diri pagsulti nga propeta Isaías nga didto pa siya sa tiyan sa iyang inahan, gipili na siya sa Ginoo. Sa pasabot ana nga kitang tanan sa wapata mugawas sa tiyan sa atong inahan, duna nay plano ang Ginoo nato. Lingay mong tupad ing natuman ang planos Ginoo nimo. Kay basin hinoon nga ang plano sa demonyo mo ay natuman, dili ang planos Ginoo. Unya kining maong plano magsugod ni katuman inighatag nato og ngan sa bata. Kanang paghatag og ngan pa lang sa bata, katubanan na sa planos Ginoo. Muna nga ang atong simbahan nisugyot yod og mga Christian names, mga divine names, mga santos nga ngalan. Pero ang nakahitabo karon ang matuman ang samahan ang plano sa inahan og sa amahan og sa lula og sa lolo. Ang paghatag og ngan bisag unsa na lay gipanghingan depende lang sa ilang mauyunan. Ngilingay mong tupad ing nakanang imongan gihatag na sa simbahan o hinatag na sa imong mama o papa. Oy, daghan kayo mga ngan hastagan ni sa pag-pronounce di na takamao kay ngano man purti mang lahia sa spelling. Parehita ng Gina ba Gina unsa man gyud komo nato nga spelling sa Gina, G-I-N-A. Nya karon himuan nag-spelling nga G-H-Y-N-A. Sa amo na pag-pronounce. Ingon ni mo sa man Gina, ingon siya dili Gina na pa diyan. Sila lay nakahibawa na. Napay Z unya H-C-K-Y. Sa amo na pag-pronounce be. J as in jar, nya H nya C-K-Y. Unsa man na siya? Unsa ni Jackie. Pero sila lay gahimo spelling, pero ang pronunciation sila ra say gabuot. Ingon ana karon. Nga nasi uban mga tapulan himuon na laangan og RC, R og C. Sa may ngana ni RC. Naapay akong kasal ngangan imay. Ako unsa ni ngan ani mi sa dili pa der imay. Nga buang man kay yung ibagnos ang naong simento no. Kita na lay kabuot-buot angan palangdaan igo na sa purpose sa Ginoo. Ug unsa may purpose sa Ginoo nga ang matag tao nga iyang gihimo dinhis kalibutan sama ni San Juan, sama ni Jesus, sama ni Maria, sama natong tanan mahimo untang instrumento sa kaluwasan. Kay ang kalibutan gipuy-an sa yawa. Ang mga tao na biktima sa yawa sa sala. Muna ang Ginoo maghimo ganig tao kinahanglan instrumentos kaluwasan. Muna si San Juan ang iyang purpose sa kalibutan mao ang pag-andam sa mga tao sa paghinulsol sa mga sala. Kita sang tanan ato sa nang misyon niya magsugod na sa atungan. Tanawag kung sa'y nahitabo ang ilang kultura sa una kinahanglan kana gyung mga sikat nga ngan nga naa sa ilang mga kaparyentihan or sa ilang lineage, mga sikat nga ngan.
Nya kay wa may laing sikat adtong panahon na si Zacarias man kay pari man to siya sa ilang pamilya. Ang pinakasikat si Zacarias kay pari to siya. Mao to nga nganlan unta nila Zacarias Junior. Naman tay mga uso kay karon the first, the second, the third, the fourth. Kultura na sa tao. Pero nibalibad si Isabel ang mama, sa dili Juan ang ingan. Sa aritas papa kay ang papa na amang man nisuwat si Zacarias sa bato or suwatanan. Juan ang iyang ngalan. Nya sa dihang nisugot si Zacarias o si Isabel sa ngalan nga gihatag sa Ginoo ngadto nila nga Juan angan sa ilang anak, ang pagkaamang ni Zacarias na ayo. Sa ato pa, kuyog niining pagtuman sa kabubuton sa Ginoo, mausad ang kaayuhan sa atong mga sakit o ang healing sa atong mga problema, healing sa atong kahimtang. Tungod sa atong pagsigig supak-supak sa Ginoo karong panahon na daghan kayong sakit, daghan kayong kasakit, daghan ang problema. Lingay mong tupad ing na pilaron kabok problema nimo. Labi na nga hapit na sad magsugod ang klase, pila kabok imong problema. Abot man kay nganhing problema usahay, piksan kita na daghang kay mga suwat diha. Pader, ting klase na sad, pwede o paggastuhan ko ni akong anak, pader, hapit na raman mo graduate, pwede ikay mo gasto, ani pader, kay interesado, yung kay mo eskwela. Ako sa una, paundangan na, ano ko taong ako yung lisod-lisoron muna, mag-ginhawa na to din yung daginot, ani mga slot na ginagmay para sa atong project. Paggastuo naman noon tana, napayuban mo ingon pader, ang akong anak, nag-inom dito na sukmagan, nakulatahan, na aros ospital, pwede ikay mo bayad. Naku, unsa naman hastang yang anak nga nakulatahan, ako na may pabayaron. Napay maghimog suwat din akong anak pa din, nakuyog sa barkada, gireid, kay nagsuyop yang mga barkada, 2 aros presuhan na apil, pwede imong piyansahan. Naku, ako naman ay papiyansahon. Ngano man tungod kay wa na ta nagtuman sa sugo os Ginoo ug sa iyang kabubuton. Muna sa atong tubag sa Salmo, daygon ko ikaw kay gibuhat ako nimo sa paaging katingalahan. Ato gid untang angkonon mga igsoon, katingalahan gyud ang pagbuhat nato. Munang dili gyud pwede ang bata i-abort. Wa gid ang abortion. Dili pwede nga kita mo'y maghuna-huna kamo mga ginikanan mo'y maghuna-huna nga di na ni pwede, wa na ni kapuslanan. Timan ang Ginoo nagbuhat ana in a mysterious way. Every person is a mysterious being. Taas kaayo ang planos Ginoo ug dagko kayo ang planos Ginoo anang maong tao. Dili na pwedeng atong patyon kay ngano man ma-forfeit or maputol ang planos Ginoo. Ato lang Hinuon ang tabangan nga makatuman sa sugo os Ginoo. Mao bitan ang akong isigig tudlo, ampo alagad antos. Kung tudloan ninyo ang inyong mga anak hastang atong kaugalingon, magsige tag ampo, dali kitang makasabot unsay kabubuton sa Ginoo. Nya magsige tag alagad, kana siguro gina nga maunay basic purpose of life, to serve others. Nya antos matud pa ni Kristo, take up your cross, kay maunay makapapas sa mga sala, maunay makaluwas. Diri sa atong ikaduhang pagbasa, gihisgutan din ni San Pablo nga ang plano sa Ginoo dili dali. Dunay mga stages. Primero, diha sila si Abraham,
Dayon Isaak, dayon katos Moses, piniling katawhan, hangtod niabot si David nga naghimo og dako kayong pagtuman sa sugo sa Ginoo, nga nahimo silang usa ka dako nga gingharian niya. Si Jesus dayon ang naghimo og gingharian nga dili na territorial kung dili universal. Tanan na gyud, naas kasing-kasing ang gingharian ni Jesus. Siya na ang katumanan. So ana sad na siya. Kita sad ana sad na ato, individual, particular person, imong atimanon ang bata nya human tudluan dayon unsaon paghuna-huna nga pang simbahan. Kana bang pang universal ba, pang katoliko. Dili ta magsigig paningkamot aning kinabuhi nga para ra gid ato, kita ra gyud. Dili kay kasagaran ra bas mga ginikanan ang plano sa ilang mga anak para ra gyud sa ilang pamilya, para ra gyud sa ilang kon. No, ablihi himuan na ng universal. Kami sa una tudluan gyud ming papa pag-alagad sa katilingban. Naaga ni mamatay, sugoon dahil mig pangahoy ngadtos bukid kay magluto man na pangahoy, dunay tig sag-ob og tubig ana ngadto tabang sa kanini ang nagkumbira. Naasay kaslunon, likod-likod kaming mga bata, siging sag-ob ng tubig. Naasay panahos pista, kanang prosesyonan o kanang daan hala limpyo, sipsipan, hakhakan aron dili maglisod ang muagis prosesyon. Pangkatilingban gyud ba? Nya dayon gitukod ang Legion of Mary. Sige na migampo para sa tibuok kalibutan. Hangtod yun, usa ni adtong maong mga bata na maligya nagslat karon. Pang-universal na. Di ba? Anaon mo na siya. Hinay-hinay lang, pero magsugod gina sa labing unang ang pagpakatao sa bata, ang paghatag og ngan sa bata. Nga Diyos nun nga ngalan, dili yawanon. Kanus aman mahimong Diyos nun, kung maminaw ta, mukonsulta ta sa simbahan. Kanus ang mahimong yawanon, kung magsige taghatag og ngan sa bata, nga kana ra yung gusto nato, bahala nagunsa na ngana basta gusto nato. Yawanon na siya. Kay human desire and human knowledge is oftentimes foolishness for God. Binuang ra gid na sa tao kining atong kahibalo, o binuang ra gid na sa Ginoo kining atong kahibalo. Kay ngano man dali kay tang ma-intercept sa yawa. Dali ra jud kayo panalitan na kay kwarta. Unsa may Dios nung panghuna-huna, ipanghatag ang kwarta. Unsa may yawanon, tiguma ang kwarta. Padaghana, patubua. Mauna kung naay muhuam, butangig tubo. Nilinga imong tupad. Ingnaon giunsa nimo ron paggamit ang kwarta nimo, panghatag o patubo. Unsa man imong kwarta ba, panghatag na o patubo? Kaning naong unsa may gusto sa Ginoo sa naong, unsa man ipahiyom sa imong isig katao. Smile aron makahatag og kalipay. Unsa man say gusto siyawa, kinahanglan ikaw gyud mao'y labing gwapo, labing gwapa. Muna ritukiha ginang naong nimo aron ma-center of attraction ka. Mao na bisag unsa na lagi pangmuhat sa naong haron lang gyud ma-center of attraction. Mahimong self-centered, dili na hinuon other-centered. Kana mga ginagmayng butang. Mao sa naangan nganong unique man og ngan aron gyud mahibaw-an nga ako gyud mo'y naghatag ani ngan kay unique giningan sa akong anak. Ako gyud gahatag ani. Unya ang Ginoo wa nay labot diha. Mao na inig abot sa mata ikadako yawanon sad kaayo og binuhatan
Siging puyo-puyo, siging premarital sex, siging suyop, siging sugal, di gyud manimba, musimba lang kung mamatay na. Ini kamatay, siging misa, siging yung request og misa, mga tigpakaron ingnon. Unya sa buhi pa, pasagdan lang dili musimba, di gyud musimba. Inom, barkada, suroy-suroy, pero ini kamatay, kada gyud gabi ang misa. Minus ra ba kay kolekta? Pero sige lang unta ng kolekta. Basta anad og misa, sigig simba. Pamisahan naman on sige ini kamatay, sa buhi pa, hapit di mo simba. Tig misa, tigalyo ra mo simba. Tig birthday, maura. Yeah. Hasta gani mo tambong og patay mo hatod dinhi kay mo misa anaras gawas magsigig tabako di magsigig tabi di mo suod simbahan. Sama mo mga yawa mo nya ini kahumana ni kamatay misahan dayon kada gabi tagsiyam pa kagabi alihan pang karsada kay magbilar ko no. Oy hilas bilar gud taon misa portira man ang gamaya pangadji kadiyot naman na labi nag ang mangadji kana sa mga tiwasonon na porting paspasa mo yaw kaluyan mo ginuang kalagi Hisos korso mo kaluyan mo ginuang kalagi aman na ini kahuman unsa man dayon malamadyong tungit inom hantud buntag yawanon nga mga buhat nya makaluwas pa na dili nganuman kay nagsugod pa na atong paghatag og ngan wa nay Ginoo ni ending sad nga wa nay Ginoo wa kasabot unsay kabubutos Ginoo. Hinaot pa unta mabag-o na kita nga si San Juan nga magbubunyag mulamdag nato mutudlo nato dinhi sa atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing.